Hello mga friendship. Excited kay si ate gikan sa eskwelahan, ihadang giabrihan ang parcel nga naabot. Oh, excited kay siya. Ako pa na siyang gibadlong kay dili unta na siya magunit og gunting. Wa man siya kabalo gud sila kabalo kung unsa nang ako ang sanang niabot. Abi nilag unsa ka na dili siya og kuan abre. Excited kay siya. Ihaday nang gilantaw kung unsa na nakita na niya. Vacuum di ay. May manggod na siya nga mo nang wala ko na siya brihe pag-abot ana kaganina gipabot pa nako si ate kay may man na siya master man na siya mo asimbol kugi gyud na siya mo asimbol bisag unsa iyang kuan na basta asimbol master siya master ana mo asimbol asimbol gali na siya og lisod bisag bugat asimbolo na niya lantaw lang na siya og manual inana kana katalented ang among ate Precious. Gangisi na siya. Excuse me, kagisi ang akong anak. Tukan ko kay gangisi po ko galantaw. Gangisi na siya gaabri na ratoran. Gawas na niya ginahinay. Yan na nang gipang kuanan daan. Saon na niya iya pagipang kuan gipang checking. Kana abi na ko na og kanang iyang kani siya kanang gigunit kani siya abi na ko na og kana siya gamay dako di ay. Dako pa day sa mga messenger day lantaw na siya manual. Igara na niya lantaw ng manual din. Yan na day nang kuanon yan na day nang trabahoon. Kay para ako pod otro pod ba ko nga pag kuan ipadali-dali pod nako. Ang among itoy pod si Polikoy namo si Poli. Kanta nag-abri sa ate lantaw pod siya basagay dunay box kay nisud si Poli makidula man gud ni siya maglabi na pag sulod-sulod sa box ay malipay yun ng amo ang Poli. Mo nagabantay po na siya galantaw para ra ba na sa iyang balhibo nga nasa mga suksok. Lera kaya master kay ni sa ate pero daghan ni siya yung mga kuan. Lantaw kuan. Ito nagkabali-bali. Lili ana tarungon gid na niya kuan. Ako pa na siyang gibadlong kay bali. O iya po nang tuyokon karon kay mutuos ko Nya kay rong manday ko. Yan na po dahil ng tuyokon. Dili malakay ako ang kayrong ako ang pagtudlo. Yang gibalik sa iyang kuan kay sakto da itong iyaha ako kay namadlong ko. Di man ko kabalo garo ko ka video pod gud ani. Lak na. So excited ba kay kuani kay naghan man mga balhibo sa ero sa mga suok-suok di man mga kuha. Dili mga kuan sa silhig mobalik kung silhigon may nang imo ng i-vacuum kay suyopon ra man na siya ana di man gyud magbalik-balik kay di man na iluwa sa vacuum ng mga unsa ng mga sagbutang mga balhibuan ng iyahang mga kuha ana mo nang mas nindot gyud nga inaani na lagi atong gamiton gyud gikuan day by the way ang price day ani niya gisil ra day ni siya sa Shopee nako ni napalit ang kuan ani niya ang price ani niya 1.5 gisil ni siya ang ako ang nabarian dala na shipping 800 kapin 824 dako kay glass no pero dugay na kay sa tanan ng ginamit-gamit kaysa madugay magid na maguba daghan ko yung mga asortian pud biya ko kaloy sa Ginoo kada order nako ako pangilantag maayo gilantag yun nako kung kuan bagid siya kanang ligon baga gid siya ligon bugat abi na kog niwang pug nang iyang stick gali dili man di ay taas pagid ang iyang wire pagid sa extension para out yang para ikuan para isaksak sa extension taas kay ni magud siya ani siya mga puli-puli na ni siya kanang para sa kanaging sa mga bangko nga kanang mga sulok-sulok sa bangko na siya taas para pasuyop na siya kanang lapad katong hait daghan kanang taas nga kanang mga kanang utonon jud kay sa tanan ani siya pakapinani daghan ni siya asimbolonon nga ipuli-puli lang din katong lapad nga iyahag yung kuan ni ate o vacuum cleaner din kat na ay kuan ana lapad nga kuan mo to siya gyud ang sa floor gyud nga dili kanang sa space gyud nga kuan nga madala ra kuan na ay sa naman ni ay nigarat naman hinon akong tutunlan kay tungod sa kong kinatawa kaganina pag kuan kinagkabali-bali magud ang asimbol. Concentrate kay si ate.
kani siya kani akong buti pasabot kana siya lapad. Mao na siya ang para gyud dira sa floor nga nara sa dili ko tunon. May ni siya ba kay puli-puli daghan bisag asa dapita. Pwede ni siya sa carpet. Pwede sa kanang mga bangko nga mga sulok-sulok sa bangko, kanang mga pumog bangko dira nga kanang mga balhiboon, abira lagi, grabe mo bira. Pati kuan mabira niya, kusog yun siya tinuod og kuan power. Pero dili lang yun permanente siguro gamiton kung kuan lang kay murag kusog-kusog pud ang power pud niya ini sa kuryente kay 500 watts man eh. Kuan na ni ate, yan na nang itaod para matestingan na gyud na. Para gitang kay niya ako ang kuan ang anak magkuan magkuwi-kuwi. Ako kutob ra ko sa kuan ani instruction hatag instruction then usay mali pag yung instruction. Basta lang pud gud makakuan lang pud gyud ko kay usay magud makita na ko nga napod ba po usay sakto pud baya gyud ko pud usahay pero kana mong inana dili gyud ko mubor kay ko pasensya ng mga inana kana mga taod-taod labi na og kuan sa photo gyud ko maglagot undangan ako minilhig ko ay. Apit na mahuman si ate yan na din ang testingan karon. Ako aday nang makakuan lagi naahat lagi nagpanlimpyo lagi sa ate. Limpyo kay kuha ang makuan ang kanilang mamilit na kanang mga kuan kini akong anak magkaon nga mga tagak mamilit na kanon sa salog. Dili noon makuha gyud kay syempre napilit naman to. Ang wala lang napilit, mabira gyud niya gyud. Kusog siya mo bira. Itugtug na ni ate dira kay ko man siyang giingnan nga. Kuan na ate kanang tangtanga kay katong taas ya pud tong gituyok wa man day rong lang gihapon tuyokon magud na sa magud ni si ate nga di man dira ang tuyok. Dili man na tuyokon birahon ra man na siya nga kuan naagi din nun po na siya ilak para dili siya aka na steady lang ba na iyan na lang nang gilak kay iyan na nang kuan iyan na nang testingan na iyan na nang i-plug palong na ng TV papalong na ko ng TV kay di ko gana mag-TV siya, then magkuan. Di pa rin siya mapatungkos ko Pero ako man gyapon daw. Paalo gyapon na niyang TV kay magkuan man siya, dira man siya ngig kuan. Kay magkuan ra kog extension na mangita akong isa extension pa namo. Na. Sama na. Luag. Sayop. Dira ra man gud na makita gud ang kuan. Gud ang kana dayon tuyok. Na. Si Poli pud namo, nga mahadlok man na siya tingog. Dagan. Kana Kana nung dako dira ang kuan di na makuan di na madala kay putol man na nga kuan sa lingkuranan. Ya, nakapanlimpyo si ate. Kakaron lagi hurot lagi ang mga balhibo. Limpyo siya. Kuha. Din ka na dira naman ay kuto nun dira mo nang niingon na pug ko nga kato na pud itesting sa atong kuan balik ra na niya itesting sa atong taas-taas kay para makita na mo karon kung okay ba gyud kay tumukuha tong para ko pang kuot ba ya pag yun testingan nira yan nag-iilisan kato ng para kuot ya pag pati dira ay kung ano dira man nga para ram na sa sulok dito diat pati sa likod sa kuan magbira gyud ba mga bira gyud na tanan gyud dira dali ra lagi kay hawan oy pati abog nga kuan akong tang mga buhok-buhok namo nga mga kuan wala kuha tanan dira kanang dili masudlan og silhig yan ang gipang kuan nakapandimpyo lagi gahat saon manggod nga kumanilhig manggod ta mga palid sa uban dira manuksok di naman makuha kinahanglan pa man nga askwaton ang mga gamit ayha pa na pod kuan ayha na pod mabalik ayha na pod sitaw gani kuan nga say kay may askwat basta makapasilhig anang lapali dira balhibo wala no kumana daig panilhig mana no kuot kani siya ibalik na pod ni ate karon og taon. Tura, lantaw na ko kung sa sulod mo na pati lastik ko.
ang mga kuan ang tanata ang sesalad naadira ang mga nindot gini siya nindot gini ay vacuum gini ay kay makuan gini mo gyud makuha ang mga balhibong balhibong ni polio mo na siya ang kuha sa sulok-sulok patilingin nga mga bala sa pusil-pusil